itattakulusan kung amin unang pepusin nga to rosan ikan ako nanaw ikan pinawag pagkakot ikan nakawin mamdeon ikaw tako kumain sana ipang kopsyan nga un pusipus ni uman asawa Katsin sana anak inan nang wasi-pusipus ya amakan inana. Natutuwaon no, takon ikalingka at na suma-suman na ugali. Kayo na kasi kayo na new Hinulitin background lain lo. Count your many blessings, name them one by one. Ini pinito yung kisa mo. Hinakay na. Tangyay! Kami, mindig-dubli pala. Oh, mga ray. Ang jimat kayo mga itang yay. Unay kanti kado nipun mayela nakasimangot. As ano nga pamila nakasimangot ket gusto kado nakakrismas. Di mayat pun ugali pun makmakwapay lang idi ipuy tako kumasinsaci isa capung tinalikan ci mayat isa takutan Basta kasi kanan dyan maka-arthritis. Berapa? Mga doon nagsala niya. Bisa kami sa slagaw. Ano sa ako? Sa Singapore Manuan. Kasi kadang sa wakas
Ito bawat kami kan si Kaapo, iti bamindisyon mo. Ni Apo, or nasi, or naon, or na, ella, la, ella, bindisyon da kami, or nasi, or naon, or na, la. Thank you. Oh, may talagang nabitil. Pigsado ko. Pati siya kadusin na tumakchok. Kaduwa ni mga angmoy. Ano eh? Anan, ready, go! Anan, chat, chat. Tawag ka pala pa. Hops! Kanya ka doon. Walang kanda pati siya. Bangkap yakot to. Minsan nga eh. Kasunta ko. Basa ko naman si Sisan. Taanan. Tapno maghanas. Takuanan mo si Sisan. Takuya. Kasunta ko baka participate. Taanan. Ready, go. Taanan. Chat-chatong tako. Taanan. Narasa tako. O gayon no. Gayon. Taanan. Chat-chatong tako. Narasa tako. Sunod no. Okay, sukatan tako. Pamse. Awat tiba, ginit to eh. Ang sal-sal kayo dito. Sinali di ba dulot? Ano masabol na ba? Isali ka kita. Basta palakpak kayo nung palakpak na. Awat tiba, ginit. Sukatan tayo ti kwa. Sukatan tayo ti father tinagan ni. Anya tinagan English name ng Lunes? Monday. Ah? Monday. Ah, ang pusipos. Anya tinagan na? Monday? Okay. Anya tinagan di asawa na? Ah? Tuesday. Matsin ang Lunes, Alberto. Matsin antin puneng Antonina. Cho. Nakay saan? Radyo. Antonina. Ang liwat ka doon, magtiyutaw ka doon. Si Radyo, si Radyo. Oh. Ang magkakaboy ka doon, mag-imigasi doon. Bigsaan doon. Oh. Nakaya? Nagjijisan. Oh. Okay. Pati dyan ka magtatangan ka. Antonina. Youth! Allah, bastos ka doon talaga. Nakoto ko na anak. Tutok ko rin. Ay, tsaka doon. Tutok ko rin. Okay na. Ang pusipos man, iduton doon, bastos ka doon. Okay, palakpakan ako, dalungan ako. Tanaganas ako. Mauni mo, Apo MC. Mauni. Okay, thank you. Tapon lagi. Away ti mayat pun ugali un makmakwapay lang idi ipuy tako kumasinsaci isa capun tinalikan ci mayat isa tako tanikan ci mayat nu aweng pagsyaatan magpik
sa pulan ka. Si kamit laeng ci tuyungan tiyan. Isa tapo tanigan ci mayat. Away ang syaatan magpipingayan. Nano awit man rigatan, cita umet laeng, ci mantitin nuyo. If I only had for every Okay, dance for all. Ngayon makasasalaan ako, sumala kayo na! Ay,